Hi guys! So, baniminin so manguha og tangkong para pang sagol sa sinigang. Ayan, manguha mi dari tangkong inasyuyo. Dali be, dali be. Ilia. Shh. Uban sila si Ilia og si Kuya Kinkin. Alright. So mga jota dari tangkong atang isagol sa tang sinigang na bangos para panihapon. So dari ko mga adyo ilasuyo dari di akay limpyo dari ilang tangkong guys ya. So nang hijat tayo sa pag-ija karon ditang pangkaratihon na ning kaguwang. Mag paalam muna tayo sa may-ari. Ano man nabilin Ken? Dali na Ken. Para may pangsahog tayo sa ating sinigang na bangos. So guys na ko idang sudlanan lukutin kompleto paloy. Ayo. Yo. Ya. Ayo. Panghatag og tangkong yo. Panghatag og tangkong. Ya. Kay kog tangkong. Tanghit ko na sa ijaan guys ya. Asa man na Ha? Sudlan na tangkong. Mga miras lujo dai dai, hawi dai. Oh, dari mga adjo. Dari ko nga adjo guys kay hinlo ag ilang tangkong. Uy, di pa limon sito. Arang kagagmay palaman ka adjo guys ha. Nagmatoy palaman moro pa maglisik og iring bagong inanak. Oh. Ngota ta darig. Ni bani. Lubang man. Humok man ka adjo. Dayan nara ka day kay narabay. Baboy. Hay mo gipangutluan. Dagino talo ba na bagong tubo. Mga anak ko dari. Hara isagol datos ko anyo. Kaya pwede naman eh. Na guys, ha? Lagi. Pwede na naman nga ni good. Basta kay ka ng limpyo si Java. Ha? Anara ka Ilia? Mga sa kong tangkong guys, karijut. Yeah. Wow. Namiyan guys, kay guwapa. Kanay nga na. Isa na. Basta kay ka ng kuan si Java guys. Kanang guwapag na hong. Oy, guys, ito tumbiday. Yan. Huwa tayo ng kangkong para sa ating sinigang na bangos. Masaya natang tangkong guys, kay fresh. Gikan pa dyan si Just punuan. Huwa tayo ng tangkong guys. Alright. Kaya guys, kay mga lagmi si Jagnaong. Okay. Apa dyan? Pasod dari kahinlo. Di ta makadulot. Ya po mo? Naman. Okay. O, diyan na guys. Katong tangkong. Dito na naman. Ligang na bang ano siguro ni Bi? Ito na, daghan na. Lagi sa tambak ka tangkong guys ya. Tambak siya. Daghan pa dito. Kami na guys kay tinanong. So, uy pa. Dahil namin kuha guys na tangkong. Sakto na ni guys ang mga ipangsagol na itong amang sigangan nga bangos. Dali na mga ginsakupan. Sungguh pa dito na naman sitong kagbatoy. Dalikim. Agmay malapit. Salamat. Thank you. Salamat. So muli na mi guys, kay hapon na mananami pang sagol dadto sa among sinigang na bangos. Sinigang na bangos, ngos. Kauna. Uban-uban man mas kimgyat. Si Kuya Kinkin padaplin ha kay motor ha. Padaplin kay motor. Napabilay na isa gulata guys. Namili na gabi kaso may gabi uy. Puro na naman tangkong. So nawali na may guys. Kaya na may ipang sagol sa among sinigang na bangos. Magkuha sa Papa Gabriel ni may Kuya Gail kay hapon na guys. So need na kuhaan kay delikado mangit-ngit kas agianan. Di pwede mo uban kay dangag gagagianan. So, diyan na may pangsagol guys sa among isda nga bangos. Lilita na rin guys kung nabay ukra. Okay, pastilan nila ba ni? Okay. Ngit-ngit. Pa. Sa ta. Pa. Yan. Lilita na rin guys kung nabay ukra dari sa garden. Eh, madyo na naman guys. Kung naday ukra dari, libre na tag ukra.
Okay, so libre. Kuan pa din siguro ni. Pwede alay, guwang naman. Uy. Hala. Ha? Sama na? Kita ko dari ukra guys. Ano naman. Ay, may ano, saloyot. May saloyot to. Ano na guwang na guys. Ang daot taga tumata ng darhi. Nabayar. Nadaot sa ulan. Guwang naman si dyan. Gahi na. Pagbunga sa tang palidya, ingari na laman dito ang kadako. Gusto nila mo lagi bitok. Maning tubo. Suday kanila ilamok. So kadto na laman guys sa katang isagol. Tungatang kangkong para sa ating sinigang na bangus. Kalami kadto ihigop og sinigang nga bangus karon. Yes no. Alright. Pwede na ni guys, kanina. Para mayroon tayong mahigop-higop na sabaw. Magkuha namin dani guys, maghiwa namin gamang sinigangon. Kaya dako mo po si Gabuyag na. Dako na. Itong bangus. Hipit naman. Ha? Hipit na. Hipit na. So dana guys, nahiluan na natag atong bangus. Kaning hiwaon. Para tag hasang. Hasang ra inzo. No. Duna. Huwaan guys, sigatang bangus-bangus. Ah. Ito izabuyag. Alright. Nagtuwa siya guys. Bila ka ni kahiwa. Bot ka ni 1, 8. Okay. 1 ba ni? Nagtuwa ka guys. Nagapdo na niya tanang tangon. Okay. So din nagatang sinigang ang ating kangkong. Nahugasan na ni guys. Dara gatang sabon dia. Tulo ka buok. Tulo ka hiwa. Pero dagko man po si Zabuyag. Muna siya guys at sigangan karon. So, kaso katang sinigang karon guys, why gabi, why karlan sagol. Wag sagol na ta karon. Tangkong ra guys og pang paaslom pare. Sinigang mix. Mazugan kani palit ko gani sinigang mix guys. Sinigang mix. Mazugan kani kapalit ko gani sinigang mix kay wa pa kapalit gani na wa tay gamiton. Magkuha ta gasang buok para na tay magamit na tus kusina. Okay, manit ang gamitin karon guys. Nor sinigang sa sampalok mix. Mga isagol dato sa mga sinigang nga bangus. Asa ka? Asa makapadong na murampa na ka? Asa makapadong murampa na amang bibi kim guys na nagsusandal naman ning basing gamatoy. Tiya, tara nga gisuot pastilan. Sigaw-sigaw ra ba ni? Sagdi kay imo ra na irampa na tupuhon. Ha? Okay? Pastilan karon na kaya sorry. Give me papa. Father, here is the sinigang. Si Papa Gabriel may magluto guys. Pa dyan tayo kamatis na. Okay na na. Importante na ipang paaslum guys na. Sinigang na na. Luya og hani pa na diha. Alright, then na guys. Luto na gatang sinigang. Puro laman dahon ang makita ninyo guys. Nawag isda. Pilawi kay madyo na ba? Then na guys. So mga natarong tataod. Kung aslum. Batangi aslum isa. So then na guys. Di na guys, agatang sinigang nga bangos. Di na kinalamian ka sa sabaw. Nga patabang paas manok. Charing. Nihapon. Una-una sa papagabril kay katasan ng gazarin taon. Dali na mo mga chikiting. Dali na guys, mga antanin jog, panihapon. Sinsya na mo guys, kay ngit-ngit. Pastor ka asluma pa? Ha? Pastor ka asluman? Kuha sabaw. Alam ihigop og sabaw. Nganta guys, manihapon tanin jo, pasensya ina kay ngit-ngit ka di makita gatong mga agtang. So na una mis Papa Gabriel kay mga chikiting na nang snack matugpan. So nagalangan-langan, mga ano laron. Dali na mo. Inday. So labukan ko kang sabaw guys kay hagadang gupon kay hagadang lami ihigop og sabaw. Lagi mo iliyakim. Sige na. Ang lamia ka jo guys, ang sabaw.
Sabaw ng sinigang. Sabawi ha. Sabawan lagi mo. Bakit sa mga guys? Bakit sa bang? Perploy. Nihapon. Napunta. Higop tag sabaw nga sinigang, bangos. Kuha na sinigang nga guys, tangkong ray mang sagul. Tangkong sinigang mix, apaits na. Bangos. Wanay gabi, wanay kuan kay mahal. So, kararagod, guys. Yun guys. Naan. Tangkong. Hi My guys. favorite tangkong. Hi Bakay. guys. Mga antang tangkong. Tapi guys, wala lagi guys. Labiyo nito tanan guys. Mga antang nito tanan. Kain tayo ng hapunan. Sarap. Tisap-tisap. Lami, kado guys. Right. Kalangkin. Sinabawan nga. So dari guys, nainawad og cellphone dara sa mga silingan dara sa unahan. Magipadadaman sa bata. So nawa ang cellphone nila. Wahi ba way nakapunit or diha zining punit. Kay bata naman lagi nagdada. Well, Ayan pa bawa ka bantayan man. or nabilin ba to o kasa to nabilin. Madula man lang ta guys og iulit tos nakapunit. Kaya basig na daghang mga importanteng kontak datong cellphone na. Kinsa man gayon nakapunit dadto. Isa mangga tawag ka. Lahatos kuan nati Marisa susuban. Pare, ito lang apelido ma. Gagawan. Didi. Dami ka jug kuan guys. Tay kawat. Latos nung TD, manong TD susuban tong cellphone na. Kung kinsa man gayon nakapunit, iuliin taon to ninyo kay datoy mga importanteng kontak silang pamilya. Gidadaman sa bata. Gidadamang iyan na. Buka latog gani bata gamatoy. Duduaan mas mga bata. Nung kumpiyansa lagi yung taon food. Dalas mga bata. Sabay yung mga bata nga. Yung asa-asa ragbutang. Palit katulain sila po. Palit kunot ijang kunot. Palit pog iring. Mo na nga di ka dyan magdarag cellphone na ng sigasa kim-kim ha. Dapat si Kuya dada ko. Kaya mong tablet ka dyan nga. Natag ni ate mo dyan ang ampingan. Umpod kuya gay, lagi mong cellphone hinatag ni Matis, ampingi dyan. Pilit ha. Lagi mo pa dyan kaya lagi mong dikipad, ampingi po. Kapag dyan ha. Kapag ako. Dikipad. Hindi na kayo nagkikunta. Mga guys, di man ka dapat paduaan sa mga bata ng mga cellphone kay delikado. Kung kay boss panahon ron. Ayaw sana duwa. Hindi, duduaan ng cellphone, di ipadada sa mga bata. Liano! Bakit day? Sa pwede na pulis na. Di pwede kay masuko si Jesus. Nga po silang Matang-atang fish day. po silang bata. Daw nagkuha dito guys, mo to yung mga tao ngay konsensya. Hapon. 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 Kana maingan na guys, kana mga tao mahilabot og di lang gamit, wa day asinsos kaugalingon, wa day asinso masingisaon. Ano? Gabaan man na Ginoo na nga na. Dapat man kamot na sa gustong ma-achieve sa kinabuhi, sa gustong mapalit. Di ka mahilabot guys, no? Ako ma. Isda, fish. May fish, oh. May fish, oh. Sa lato. Very good. Nga nagbatang gamay, guys. Nga! Ko berdo. Nah, murag yas luman mas sinigang, pastilan. Naman. Minsan tangkong, guys, ya. So, guys, lagi po nasalin niya. Tulo ra ganito kahiwa, dapat sinasalin. Thank you, Lord. Nabusog na pa, dagtiyan. At least, busog na punta. Yes, no? Tigom tayo mabusog, guys. Okay? Yun ang iring.